Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dalamo Tambo Ayungon, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Linlen. Manangit unta ko ninyo nga moadto ko og Cebu. Mag-unsa man ka dito, Linlin. Manrabaho ko naman ko'y amiga nga tuwa sa Cebu. Tabangan ko niya nga makatrabaho ko. Ay na, si Papa ni mo moiing na ay kung musugot ba na. Mularga ko pa ha. Ko nanay na lang day ka manarbaho sa ato, nak. Ay pa ato alang ko kog Cebu pa. Aron sa makakita ko kuno sa Cebu ba. Pa, sige na pa. Pa. Unsa man dong, Palargahan na, uy. Sakto na bitaw na sa edad. Salamat pa! Salamat intang ginakasuday kong trabaho din sa Cebu. Magbinuutan lang gid ko aron magdugay ko dinhi. Ay, humanagid intang ko sa akong trabaho. Magkapahuway na gyud ko. Si Gaw Alvin maning nanawag. Hello, Gaw. Gaw! Kumusta? Okay ra, Gaw. Asa di karon? Di ako Cebu, Gaw, uy. Nagkalingaw yung tawag trabaho, kay laay kay dito sa ato. Asa mo ka nabitan Cebu? Sa Lahog, Gaw. Mau ba? Ngano day ka, uy, nanawag lagi ka na ako. Ay, nangumusta ragod ko nimo. Niuli mo ka sa ato niya. Huwam ka dito. Mau di ay kay nari ka sa Cebu. Lagi, Gaw. Mubalik mo rin Cebu, Gaw. Magkita lang niya dari ha. Sige, sige, Gaw. Gaw! Gaw, nanawag lagi ka. Magkita unta ta ba? Na, di jud pwede, Gaw, uy. Busy gud kay ko. Mau ba? Kuanday ko, kanang di ako yung amigo nga nangitag ka textmate. Akong ihatag ang imong number ha. Ha? Uy, pag sure, uy. Ay, kabula ka kay butan man siya. Nangita lang siya, friend. Akong ihatag ang imong number ha. Ikaw, sige ihatag. Nya man nitawag? Basig mo ni amigo ni Gaw Alvin. Hello? Hi. Si Linlin ang igagaw ni Alvin. Oo, ako. Kanindot niyag tingog. Ako din si Jelson. Okay ra nimo makig-friend ko nimo, Lin? Okay raman. Ha? Makikita ka na ako? Oh, Lin, kana kon okay ra nimo. Trabaho pa man kuson, uy. Unya na lagod kung may time ka. Kwan, kanus yung imong vacant ka time, ha? Kuan, sa Sunday pagit pohon. Sige, karon na lang Sunday ta magkita. Kumusta? Okay ra.
Gwapo man di ay ning tawhan na. Salamat ay ha nga nagkikita ka na ko, Lane. Kung dili pa ka amigo ni Ikaw, Alvin, di kay ko makikita ni mo, no? Nga naman, madlo ka. Oo. Bidaw di mo ko daot ang tao. O amigo kay mi sa imong igagaw. Mao pa? Kuan ba, mangutana unta ko nimo ha. Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa, uy. Uy, kung mauna, may chance day ko nimo. Ha? Bidaw, mutugan lang ko nimo sa tinuod Lin ha. Na love at first sight ko nimo. Jelson. I love you, Lin. Um, May chance ka ako nimo. makalitan man sa tanimo, uy. Karon pagkita nagkita niya nang uyab dayong kanako. Wa man sad ko magdali. Makapaabot man ko Lin kung kanos ako nimo sugton. Mau ba? Wag gid ka gwanta gipanguyab bang gid ka? Uy, nakalitan ko gaw, uy. Unya gaw, sa may paminaw nimo. May chance? Ambot lang gaw, uy. Ako pa ning paminawon. Aw, kung nasa kay feelings niya, ayaw na lang bantusa. Sukta na lang gaw. Salamat ha nga nakikita ka na ko pag-usap. May time man ko maong nakikita ko nimo. Lin, kuan ba? Kumusta naman dito akong giingon nimo? O apag ka maluoy na ako, Lin? Sugdan na lang ko, Lin. Ang tinuod son, naluoy man ko nimo kay nakita na ako nga seryoso ka. Unsay butong nimong ipasabot, Lin? Nga uyab na ta? Oh, Jelson, ako na kang gisagot. Salamat, Lin. Ngayon mo naging kong gisugot. Son, mananghiday ko nimo nga mouli na ko sa amo. Ha? Nga naman. Dugay-dugay naman ko nga wa makauli sa amo ko, maong muuli na ko. Sige, kay muapas raon niya ko nimo. Ha? Moapas nga naman. Kay mga sawa ko nimo. Hoy, pag sure, uy. Lagi. Sige lang, pabuta lang ko sa inyo. Kay muadtor ako. Salamat in town kay nauli ka na, Lin. Gimingaw na gid kaayo minimo nak. Tinuod na nak. Mingaw na kay binimo. Ako sad mapa, gimingaw na kay ko ninyo. Nadagoy dapat na ninyo maopa. Pila ka adlaw na lang kung nag-standby din sa amo, pero wa man kay Jelson nga nagpakita. Baka kon di ay. Linlin, di ay nangita ni mo nak. Oh, kinsa kay nangita na ako? Jelson, ikaw mo kuday ni. Abi na ko og. Abi ni mo og di na ako tinudoon nga muani ko sa inyo. Oh. Di mong gugubakakon nga pagkatawlin. Maong gituman gyud na akong nakong giingon nimo nga muani ko sa inyo. Giyon sa man mo pagtultol din eh. Nangutano ko sa imong igagaw. Si Alvin ba? Ikaw ha. Unya unsa man kuno tuyo nimo dinhi?
Lane, manangin ko sa mong mga ginikanan nga magminyo na ta. Aw, mga dagko naman mo. Hala, pagminyo mo. Dili ka mo supak nga magminyo ko pa. Nganong musupak man. Kana ba, makakita na ko sa akong apo? Maog yun. Salamat ninyo, Nang, Noy. Oy, ang sagoy nang, noy. Mama ug papa na, oy. Mga sawa man ka sa akong anak. Ako ka nakibulin. Jelson, I love you, Lane. I love you too, Jelson. Ha? Mabdos na ka? Oo, dong. Yes! May day. Kay may umaabot at ang anak. Ha? Mular ka kag Cebu? Uday kay lisod mang pangwarta na to din yoy. Maong aton ko manarbaho sa Cebu day. O magpadana niya ko nimo og kwarta. Sige, sige, dong. Amping din niya. Ikaw sa pag-amping dito. Pila na lang kit ka adlaw. Mga anak na kit ko. Si Jelson ang nanawag. Hello, dong. Kumusta naman ka riha? Okay ra, dong. Pila na lang ka adlaw akong paabuton, mga anak na kit ko. Mainon day. Magpadara ko kwarta nimo ha. Salamat, dong. Okay. Nasakit ng akong tiyan. Ma! Ma! Lin, naunsa ka? Ma, sakit kay akong tiyan. Uy, mga anak ka na tingali. Dadon ka na mo sa ospital. Dali. Maayong taon kay maayor ang imong pagpanganak day. Gikaloy an intawas Ginoo. May kay niuli ka, dong. Doon na may nagpahibaw na ako nga nanganak na ka. Maong niuli dahin ko. Malipayon kay ko day kay may anak na gyud ta. Balik na ka og Cebu. O day kay pila ka adlaw raman gud ang akong gipanangin sa akong boss gud. Maong kinahanglan nga mobalik ko ron. Sige, dong. Amping din niya. Ug ang bata ayo pasagdi. Oo, dong. Wa man manawag si Jelson ako. Kung tawagan sab, di mo tubag. Unsa kinahita po niya sa?
Ay naunsa, kabaya. Busy ra tos trabaho ang imong bana, oy. Kadali pud ba nimong mingaon, oy. Manabalaka ko. Konta ka lang og usab, anak. Basi tubagon ra ka ito. Salamat itaw nga nitubag na kit ka, Dong. Sa may tuyo ni mo? Dong, nga na di ka naunsa ka. Waman, Di lang ka mangumusta na ako og sa atong anak. imong anak, dili ako ang amahan. Unsa man ang gipanulti ni mo, Kay bawal Jelson? ko eh. Nga dili ako ang amahan ng bata. Dong, naunsa man itaon ka, oy. Ayaw itaon nag-isulti di rin ako. Ayaw itaon ko buhat-buhati og sa. Bantog ra nga wa maliwat na ko ang bata. Kay dili day ako ang amahan. Jelson, Ang inyong silingan nga si Karim, ang amahan sa imong anak, di ba? ginuo ko. Di itaon na tinuod, Angko oy. na lang, Linlin! Kay among gitandi sa akong maguwang ang picture sa bata og ni Karim. Wa siya maliwat nako. Tuwa siya maliwat ni Karim. Di na tinuod. Huwag ko magbunhi ni mo. Saksi ang ginoo nga huwag ko magpakasaha sa kong pagkaasawa, Jelson. Ikaw lang ang lalaki sa kong kinabuhi. Ikaw lang ang akong gimahal. Hangtod karon nahimo pang gubot ang among pagpuyo ni Jelson. Kay dako magyud ang iyang pagtuo nga nagbinuang ko sa kong pagkaasawa. Kanimo Jelson ko namati ka man karon, bisan kanusawa ko magbinuang nimo. Ikaw ra ang lalaki sa kong kinabuhi. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN.